Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Sa tanaw ko, lantip og bayong pari si Padre Amaro Cervantes. Gusto ka, Padre Benjamin. Ugani, bago lang siyang nahimong Padre Cura sa gabay nga parokya. But eventually, plano na mo nga patunghaon siya sa Roma pohon. Ug unsay iyang kuhaon nga kurso, Your Excellency? Exorcism and Deliverance, Padre Benjamin. Kuya wagod. Ug kung mahuman na siya dito, buot na kong ipa-organize din sa ato ang Office of Exorcism and Deliverance. Ug buot na ako nga usa ka puhon nga muabag ni Padre Amaro Cervantes, Padre Benjamin. Unsa? Nga daw sa nasudipan ka, Padre. Doon na ba'y dautan sa akong gisulti? Wa man, Your Excellency. Apan ang akong concern mao nga. Nga dili ka outstanding in piety, spirituality, o morality. Kasakit yung manulti. Gusto ka, Your Excellency. Usa ko kataong magkasasala. Ug sa tubang kasubo, gibasulan man kahaan tanan, Padre Benjamin. Your Excellency. Hagbayar ko nagbasol ug hagbayar ko nagmahay sa akong gipanghimo. Well, kita ka ng Biblia sa may lamisita, Padre Benjamin. Buot ko nga imo ka ng kuhaon. Yes, Your Excellency. Palihog ko bakliana, Padre Benjamin, sa dapitin. Ana ang sulat ngadto sa mga Hebreo. Ug basaha ang Hebreo kapitulo 5 bersikulo 2. Akong basahon, Your Excellency. Sanglit, huyang man siya sama kanato. Naluoy siya sa mga way hibang kaagan ug mga masalaypon. Balik ka rin, Padre Benjamin. Nganong imong ipabasa nako ang maong tudling sa balaang kasulatan, Your Excellency. Aron ba ko makonsensya? Aron ka mahigmata sa kamatuuran sa grasya, Padre Benjamin. Nga sa ato pa, ayaw ug kalansang sa imong kaugalingong katakos ug abilidad. Adunay Dios, nga bisan pa man sa iyang pagka-Dios, ang nihimong hawang sa iyang kaugalingon ug nagpabunyag sa suba sa Jordan kang San Juan magbubunyag. Aron hatagan og tuno ang iyang ministerial activity alang sa mga sinalikway ug alang sa mga giisip nga public sinners sa iyang kapanahunan. God is in solidarity with our sinful nature, Padre Benjamin. Ug kung si Juan Arias pa ang pasultihon mahitungod kang Ginoong Jesus, siya nagkanayon. Jesus was a virgin, but he allowed himself to be touched and loved by prostitutes and sinners. Mura man og spiritual direction kini, Your Excellency. Dili kay spiritual direction lang, Padre Benjamin. Akong gihisgutan dinhi ang kinabuhi, ang atong kinabuhi, ug ang kinabuhi sa kadaghanan. Kay namdum ka pa ba sa Prayer of Serenity? Yes, Your Excellency. Kung mao ka na, buot ko nga imo ka nag-ampuon karon dayon. Samtang ako maminaw, Padre Benjamin. Apan, kuan. Nganong halos di ka makalitok, Oh. Padre Benjamin. Ikauaw bagod ang pag-ampo kung itandi sa pagpakasaa, Padre Benjamin? Your Excellency. Your Excellency. Dili man sa ingon. Sige. Akong risadahon karon. Karon dayon. Ang Prayer of Serenity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to see the difference. Amen. Ug nasayod ka ba sa implikasyon ni Ana, Padre Benjamin? Nga unsa man unta, Your Excellency.
Una, dawata ang kamatuoran nga ikaw nakasa ug nagbuga kini. Fructus ventris tui, ang bunga sa iyang sabakan. Ikaduha, aduna ka pa'y mahimo alang sa umaabot. Ang imong desisyon karon dunay dakong epekto sa imong ugma. Ug ikatulo, imong makita ang nabag-ong Padre Benamin sa kaulahian. Daghang salamat, Your Excellency. Ibong gipabuka ang akong mga mata kung unsa gyud ka maayo ang Ginoo. Salamat, Your Excellency. Salamat pud sa kahigayunan nga imong gigahin dinhi Padre Benamin. Ato lang yung hinumduman ang God's mercy and compassion. Compassion, gikan sa linatin nga compatire, nga nagpasabot ug to suffer with. Ug kay niantos ka man, uban ka nako karon. Angayan lamang nga muantos ko uban nimo. Maingon nga ang Diyos niantos usab alang kanatong tanan. Sige Padre Benamin, mahimo mo na akong biyaan aron ka makapahuway. Apan, wa pa moabot si Father Amaro, Your Excellency. Mas maayo nga, ikaw na lang ang mupahuway. Pahuway lang una diha. Og ako ang mubantay kanimo. Sige, ikaw ang mag-igo, Padre Benamin. Diyan ka naman sab, Sister Stephanie. Kabiir binagsigig pangita nimo. Kay wa ka man gani maghataw og abisong mulakaw ka. Da, di mo na po na siya tingali sa iyang vocation within a vocation thing. Unsay vocation within a vocation thing, Sister Roxanne? Da, kanang iyang deliverance. Kay kuno, gitawag siyang ingon nga madre. That is a vocation. Og sa pagka-deliverance minister, nga mao ang vocation within a vocation thing. Ayaw og yama-yamai ang maong matang sa pagpangalagad, Sister Roxanne. Haller, waman ko magyama-yama niya Sister Stephanie. Ang akong concern, mao nga unta, mo focus kasi mo trabaho din eh. Unsay buot ni mong ipasabot niya ng imong mga binuhatan, Sister Stephanie, nga sama ka ni Volta? O di ba kahat ni Darna nga dunay superpowers? Aron ko no, imong mapapahawa ang mga bad guys out there? Tsa! Igna lang gyud nga gusto kang mamahimong center of attraction. Kay bisan gani kami, wa gyud makasabot nimo, sister. Wa! Carrie? Unta, sabdon ko ninyo. Ingon man ang akong kahintang. Nadapot ka niya ng imong hilak-hilak diha, sister. Honestly, matagkuyog nato. Mura kog malisang tungod anang imo mga asoy nga way hinungdan. Mas maayo tingaling, mupailawm ka og psychiatric intervention. Apan dili ko buang, mother. Ana ako sa hustong pangisip. Pagchor, oy! Kung gusto ka pa unta og pangisip, di unta ka magpunag hiskot ang mga espiritu, mga demonyo, o uban pang mala nga mga mananap. Magusbat yun ayon na akong disposisyon matag-adlaw, oy! Hilom na, Sister Roxanne. Maguwang nimo si Sister Stephanie. Og dili maayong magpakita ka na ng matang sa kinaiya. Og ikaw po, Sister Stephanie, mahimo ba? Undangan na ka ng kabuang mo. Kay kung dili ka gani mo undang, ako ang pahibawon ang Mother General mahitungod ng imong binuhatan din. Apan, dili na ko tuyo nga maingon ko ni ini. Basta. Focus sa imong trabaho din sa atong community. Og ayaw na gid paglakaw-lakaw aron imong ipamugos ang imong kausa sa spiritual warfare. Tana, Sister Roxanne. O bani ako dito sa opisina. Kay magpakuyo ko nimo sa atong benefactor karon. Diya ka na, Sister Stephanie. Unya, kay mulakaw man ko, ikaw na puli na ko diha sa Porter area, sister, okay? Palihog lang kog silhig diha, ha? Sige, bye! Nasuguan ang pen. Ay, ang pagkapilata lang yun nimo, Sister Roxanne. Pagdali niya. Nga nung ingon ini man kalisod ang tanan anang kanako, Ginoo. Sukad pa ka ni Adto. Hangtod karon, gisakit gihapon ko. Sa akong pagsuod sa kumbento, sa pamasin nga matagamtam ko ang kalinaw o kalipay. Nga nung lunlun kasakit man ang akong nahiaguman.
Nganong wa man sila makasabot ka na ako, Ginoo. Ngano man. Nga unta, ang akong gibuhat, dili man alang nako. Kung dili alang man sa imong kahimayaan. Ginoo, tabangi in taon ako. Sorry, Lord. I'm so sorry. Sige lang. Mapasalamaton gihapon ko taliwa ning tanan, Lord. Sangpiton ko gihapon ikaw. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Blood of Christ, inebriate me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. Oh, good Jesus, hear me. Within your wounds, hide me. Let me never be separated from you. From the evil one, protect me. At the hour of my death, call me and bid me to come to you. That with your saints, I may praise you forever and ever. Amen. Unsa marong nabuak? Naapod sila! Husto na! Husto na! Sangan ni Jesus! Ayaw na ko ninyong sabuka! Kahawa ka po sa nga ni Jesus nga Nazareton! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!